nga, oy. Ganina na ko diri ba, wa pa dyan ko'y kuha. Samot yung nagpas mo ani ba? Dagko man tag-isda diri, di man makubit. Uy! Namay namingwit dire. Ani? Kainit manig ulo, oy. Kuha lagi ko diri churon, kilawon dyan karon. Grabe ning bukid nila oy. Patag lagi pero nagsandig man. May pasudag patag pa. Uy, paginay ba? Basta maligid ka. Unsay maginay? Kaayo madakpan ko nila. Nangawat ko. Ha, nangawat ka? Nangawat bugot, tanawa kong bag. Puno kayo. Dali lang, masakpan ta. Tara, kawat lang di. Nga, oy. Mag-iglas may isda, bay. Mura magnining tugaw sa ubos. Asam ka bata ato. Jesus Ginoo ko, naaram na ka diri din. Unsa may gibot ng namingwit maganing wa may tubig diri din. Tubig? Isda may kuhaon, di man tubig. Unsang ka ba, oy? Alangan, asam din na nimo kaon ng isda di mas tubig. Saan mo kayo apilon but na nimo anay mo kalaki, oy. Ayaw ko ilabti pa ba? Wabi ako'y kaon-kaon ha, basi dagang ubos ron. Bahalag mga balitok ko. Sus, ayo pagkanganan ako, oy. Daga na ng ubos. Ay, be, taparan na ka, sabayan na ka na, be. Dirin lang ka sa kong kilid pa. Ikaw tigunit sa kukuha. Uy, naunsa maning mag-ama. Diri man hinuon namingwit aning lati pagkaway huna-huna yun aning duha, uy. Pastila, gidaan pa ko sung kauban. Oy, boss. Asig tugaw-tugaw diha. Kaminaga ng isda. Ikaw kong pingwiton diha ron. Op! Atras ba? Atras. Kaya namingwit ko. Angan mo, oy. Grabe dugaya, oy. Oy, boss. Atrasi, boss. Wa pa may kuha, boss, oh. Sus, Ginoo ko. Sige, boss, atras ko. Paita. Uy, nalubog jud oh. Anga, oy. Bay Dindin, nagunsa mga diri Bay Dindin, wa paday ka na ulian. Ay kung samok-samok ka ba kay wa pa ko'y kaon. Kuy ako labi, nagunsa po ka diha. Ako lagi tigdala siyang kuhatan. Dugayam ka kuha, oy. Uy, padayon ta o manguli ta. Uli lang ta, pre, kimurag. Padamay taning kalakihan ni pre, pre. Ay, akong kasabot. Kano sa pa nimo abot? Uli na ko, oy. Pre, akong kasabot ba? Naning uli na jud to ba? Abala ka, pre, mo nakasabot. Anga, oy. Wala gyud kubit oh. Wala pa dito tayo kuha, nak.